Maayong buntag kaninyong tanan. Base sa report gikan sa Pag-asa, sa atong regional forecast, ang Dinagat Islands ug ang Surigao del Norte makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan og panalugdog tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Posible ang flash floods o landslide tungod sa kasarangan ngadto na sa usahay kusog nga mga pag-ulan. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod usab sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Adunay nakit-an sa Pag-asa nga usa ka LPA nga naay tiyansang mahimong bagyo apan ITCZ ang posibleng makapaulan sa ubang dapit sa Mindanao. Mao nang karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot ang mga bagyo nga adunay dalugdog og kilat ug ulan. Uban sa usa ka taas nga posibilidad ang gaan nga ulan gitagna. Ang kinatas-ang temperatura kay init nga 29 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga gitagna nga temperatura kay nindot nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:29 sa buntag ug mosalop kini alas 6:05 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tamakaigsuonan nga nag-atang sa atong kadagatan unang taob kaganang alas 4:24 sa sayong kabuntagon. Unang hunas karong alas 7:35 sa buntag. Ikaduhang taob unya sa alas 2:15 sa hapon ug ang ikaduhang hunas unya sa alas 10:11 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restillador, una ang Ginoo.